Gidagsa sa mga tao ang usa ka kan-anan sa dakbayan sa Talisay tungod sa talag sa unilang putahe nga gitawag o kabarita kun kabayo nga kaldereta. Haumatod pa kini niining pagsaulog sa Chinese New Year nga giilang Year of the Fire Horse. Atong sayran sa report ni Alan Domingo. Naamtala mo kini mga tao nga naniudto sa usa ka inato nga kan-anan sa barangay Lagtang, Talisay City. Tungod sa lamian nilang luto. Usa sa gitayuha nga matilawan sa mga tao ang espesyal nilang putahe nga matod pa suban makapamatid kas kalami ang kabareta o ang karneng kabayo nga gikaldereta. Matod sa mga suki nga lamian yun kining pagkauna og misamot pa kalami kay barato ra tag 50 pesos ang per serving. Parisan sa numero 16 ka mais nga kanon aw tulid na ang tinae. Kanang nindot kayo kanang pamati gumakaon ba? Lami. Alami eh. So man kilami sa i-compare na to sa uban. Mas lami ginoon. Kung si Fat Chai sa nangkwela mga kapuso, tungod kay tuig sa mga kabayo, karon atong gisusi usab ang atong magkaigsuunan nga nang inabuhi pinaagis kabayo, nini kining pagbaligya og putahe sa kabayo. Ato ang tilawan ang iyahang kabayo kalderita. Oo. Pila man ni man? Kwintar, sir. 50. Oo. So mura sa yung kabayo sa? Matod sa tag-iya sa kananan nga si Mending Cabrera, mudayo pa sila sa mga langyong dapit, mangita og ibaligya nga kabayo aron ilang mapalit ug idalit sa mga suki nga mangita nini. 30 ka tuig na siya na ninda og kabareta ug mao na sab kini tultulon sa iyang mga suki. Sir. Alin? Maharagapon, sir. Naaw sa'yo na sa dosewa. Sa pagsaulog sa Chinese New Year of the Horse, ang ubang suki sa kananan na masin lang, basin maswertehan. Apan alang kang nang Mending Cabrera, ang tinuon nga swerte nga gihatag kaniya sa kabayo mao ang panginabuhian niya nga nakapakaon siya pamilya o naghatag og edukasyon siyang mga anak diin ang usa ato ana sa Australia. Dili tungod lang sa kabayo kundi dili tungod sa kakugi ang tinuod nga swerte. New Year ba rin sila? Oo, sa Chinese. Swerte ba ang kabayo? Swerte ka rin, sir. Oo, sir. Ay, So swerte yun ang kabayo. mamaingon nila, sir. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.